Migi masanya itu tadi. Iya. Oh, mani nemu. Hai kamu, Migi masanya. Aduh, kari kumma mana koyum naik koyum betara badi. Iya, telah kari kora. Hindu besen badi. Aduh, kari kumma. Hojiki. Ay ke sawa mana bener mana lagi sawa na ba. Ayun mo. Ay kung yang tawag. Project na lang sa batang kirino yero. Simulay, ikino, liyagat harisiko, masakpa sa panipao natin iko'y gimawa ko ito sa TPO. Mama kayo oire, ningon ikucho tangle na kakto na hagpisen. TPO. Apang mama pamda, layo rin lang ito na pagkakan. Eh, dia pakai pukin orang sayang pani. Masanya pasin na kinapaki na puki. Mani ni, apa na ni ngori dompu ihai tu na hampiran kami. Ay! Ninguloy din na sinti na nga ka na. Si pada bani. Ay sana na sinti na nga ka din. Nadumba na pa may panguhan. Angkani. Siapa hai pangai dia pakai puki krim orang sayang Sino pani. na kinapaki na puki maroy pa. Mani ni sentiba. Nagsoba. Lupi na nubala to'y na kalabahaw mo na to. Lupi na nubala kalabahaw mo na Kristo ka na ang pangoy. Merado ka. Narapo na sentiba no. Nagsoba. Eh narapo. Iko'y ni paoy na sa hawla pati. Ni pili ko'y ni mang sa buoy ka ni iko'y Tiyem pas happy yun ni iko'y Tiyem. Lupi bang dari ka. 그거 아니 남자 이거 그다음에 막 피리피리 뱉어야 되나 이 남자 너무 레이더니 Ay, nasawa na sino yung mga dari yan. 왜 하고 있는 사고 이거 Kawag ka na din sa akin. 뱉어들어. Sibuk nung sipa. Eh, ito sila ay. Chira sa nung sisaba. Pangra sa pangga saba saba ni. Sumna kau pa rin kumpay kang pa rin. Nung sipa, kau ba dati ko? Masama ko ka sa'y put-put pa rin siya. Eh, Sipa. to, marunong mapansin. Lupa na sawi na sawi mo lupi na tiyo na bara pa na isun yan. Siya ay bara pa na. Ibong nung sipa. Ningono ibigin ang talakay ni po. Ayaw mo. Si telepon ni po. Marunong mapansin lupi na nung sina kau mo di ay di. Layo mo na. Ang bumaka nila. Ibong nung sipa. Eh, nung sina. Ningono ibinagrino mga pasage. Lasana na bakang lahat na lang. Mani po. Happy yun. Ibong di kahit sa kilapra. Krito kilapra po. Ay po. Mani po. Bitay tamdam kong belapan ito. Ibong. Bitay tamdam kong nagako. Tu dengue kong dengue tres ki cheta mamo tapi ke.
uping ang na ko sulay ke sa pusray ko sulay ke plati pa ko. Ipong nasunla ko matanda. Taray ka po tayo. Kri magsalba. Kri ura praniro ipita tapos hawo ko. San na hay kasi ipong nung sumana na may tay tanda kumakada. Kri thada kumakra. Kri thengna bara. Kri porat pra hanta. Mani ipong. Masida ni Ainam. Aina kumba thada kaw sa. Ipong kapi ka no. Lingore pinakamin to na hanggan ipong. Hay tama sa tama turong lobi ng marupang sinda hanggan ko. Ang piyo ipong. Nang nahatang na rin ko. Ayong kipong. Sinda ay na na. Mong. Turong lobi ng marupang sinda hanggan sa lingay na ko. Ipong. Kari makoy ni sinda utang may bra nga ay sa utang mo to. Ipong. Ado na no na naman na tanti na lang ganito. Ipong na lang ang pangay. Pinatumler ang kipong. Sarap na no ko. Sarong. Sarap na ko. Ako ipong. Meron mo lang ay marupang si ay hangla. Pamil peratak na ay gumasela ka. Isang gumna karapak karasyak karapatara gumasela ka tong tanalay pagyawana desan ka. Ipong. Ay nakalay ni milay na makaan sila makoyani katatungin na say. Kari daw duro makalay. Kita tahu berapa tu ipong. Ado gidisan ko. Kita tahu. Ay gumasela to. Ado na masapalap daw gidisan ko. Isan gumasela ado gimaning na luna jay magyawana. Lu dah di. Luna jay gidisan ko. Ay nakrino kalay ni. Nung siniya yan ay marupang sa aming inamay na ni. Hindi maning bayada mana jay gidisan. Trika na kalay ni. Ado gidisan. Ay gumasela ado pungay na hay mamane ko. Ipong. Masaka sa sunat kapag ako. Sunat kapag ako. Isang gas na maling mapalama na sunat sa sunat yung iwanin ako. Sejak ipong. Ting papapapa. Ting papapapa. Ting papapapa. Talagang napuno. Tuko kita ipong. Ipong. Ay gumasilado itong talagang napadagaw. Kita tahu. Isang gumasilado madadagkong madadagkong. Tapi ini pun tali ini pun. Nang siya lagi mapaukanig ba? Tali ini pun. Nang siya lagi mapaukanig ng lingkapan pa. Tali ini pun. Anin pa? Tali ini pun. Hilay ko. Lagi pun. Kanaso lay da. Lagi pun. Kasi na lay di mayam siya. Ay apa na lang may tawag yung ucuk. Lagi ini pun. Kasi na lay di sila ko na pa na lang may tawag na super po. Mani pun. May nuwi siya. May isang kibay ni pun. May isang pag-inupa. Mani pun. Ado na nini maya na tuwing. Kung si kumul kung nga si di. Labing turong mga si di. Usong pao na nuk pa si di kajaw. Isaw na baka na rin. Mani pun. San ka? Mo isang usong nga to rin. Hindi kaya biti ko. Eh Pinoy pun. Sila meronta mani pun. Kasi na nga amo mo sing usong kasoba. Masih Pinoy pun ya to pun pintar ini sih. May sa tabakang mo. Mani pun. San? Ado na di kaya biti ko. Tapi pun. Hilay tabi na ikomisan ko. Kung Pinoy pun. Kumisala dilisan ko. Kita Pinoy pun. Sila mana nung sila ato punupa na lona yin na ba? Turong lawili sabi nung mami. Pinoy pun. Kani di no hay bilisan ko. Kira-kira pun. Ay na naman nung sila mapautam lang na ato punupa na lona yin na di ko. Si turong lawili sabi siya. Amay galing na tama daw makutkatuni. Ko. Pinoy pun. Nang nabay mo na nung sila yan na ba? Hamoy ani long drama ko. Say, labit. Hamoy ani long drama ko. Kita Pinoy pun. Hamoy ani long drama say. Turong lawi gino pa. Hani sugat sa laga ko. Mayu ngawr ka tina halaga magi ni pide. Ay rupit. Wow. Ay wow. Ay ipong singa silong. Away na pan ba anino? Away na pan ba anino? Hindi na mata. Ay ipong hindi na mata. Kabagi. Lay ko na laylay. Ay ipong lay ko na laylay. Kacagta. Hanggang sinazay. Hanggang sinazay.
กันนะนี่ป้าน่ะป้ายไม่ยาแต่ว่าพันนี้ตบปฏิกิริยาฟ้าคนขโมย อีปงสอนกูหน่อยปง นี่หรอ นี่งอยเลยดีหากินพนิกที่บ้านนะฮามนะบังก็ฮีกุมลมอ่างามปะให้ปนีปง ลงให้พี่ป้า มานีปง ไอ้ที่นั่นน่ะพันนี้ป้ายเป็นพันนี้อะไรอยู่ให้ปราดให้ในชาติ สักทีปง เอ้ย